lalawigan sa Misamis Oriental nga sa laing higayon ni dawat ang Provincial Nutrition Committee ubos sa liderato ni Ms. Marites Gomez ug upat ka makabubuhong nga pasidungog niadtong Nobyembre 18 ning tuig. Nagika ang mga pasidungog sa National Nutrition Council Region 10 ubos sa ulo niini nga si RNPC Ms. Gladys Mayes Fernandez ug ni Regional Director Jose Lacuna Jr. sa DOH-CHD Region 10. Gumika niini nga mga pasidungog labihan ka mapasalamaton ang panggamahan ng probinsya ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano nga nagbunga ang tanang mga paningkamot nga hingusgan ang natad sa nutrisyon ug mapukan sa hingpit ang problema sa malnutrisyon. Usa sa mga pasidungog nga nadawat mao ang ikatulong higayon sa lalawigan sa Misamis Oriental nga marikognisa nga dunay downward trend sa stunting prevalence sa mga nagpangidaron og 0 to 59-month-old nga preschoolers sulod sa tulo ka sunod-sunod nga tuig 2018 hangtod 2020. Kalakip niini nahatagan og award ang 16 ka mga lungsod nga mao ang Alubihid, Balinguan, Binuangan, Claveria, Hitagom, Initaw, Lagunglong, Libertad, Lugait, Magsaysay, Medina, Opol, Salay, Sugbungkugon, Taguluan ug Villanueva. Ikatulo na kini nga higayon nga midawat ang lalawigan sa maong pasidungog hinungdan dako og pasalamat ang Provincial Nutrition Committee sa tanang city ug municipal ug barangay nutrition committee members uban ang tanang mayores ug punong barangays, city ug municipal nutri action officers, PHO nutrition division staff ug mga barangay nutrition scholars sa pagtimbayayong aron nga mahuno ang isyu sa malnutrisyon ug stunting. Samtang ubos sa 2021 Regional Nutri Webby Awards nakatungtong sa 3rd place nga dunay highest number sa napasang mga artikulo ning tuig ang Provincial Nutrition Committee Misor. Nakadawat usab og Certificate of Recognition human migulang 6th placer ubos sa 2021 Regional Nutri Webby Awards nga mipunting sa epektibong promosyon sa maayong panlawas og positive behavior change pinaagi sa pag-post og mahinungdanon nga social media content ug engagement og Certification of Appreciation alang sa epektibong implementasyon sa 2019 Provincial Nutrition Action Plan ug 2019 Monitoring and Evaluation sa Local Level Plan Implementation. Gikalipay ug maayo ni PHO Nutrition Division Head Ms. Gomez nga ang Misamis Oriental mao'y pinakadaghang nadawat nga pasidungog sa tibuok rehiyon 10. Paabot ni Ms. Gomez nga wala kini sukad nang hitabo kaniadto og gumikan sa dakong suporta ug maayong pagdumala ubos sa liderato ni Governor Bambi kun hain prioridad niini ang maayong panglawas sa tanang Misamis-non nahimo sa ilang buhatan ang mga tahas ug napaabot ang daghanang programa. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Reggie and Amor My Guy. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.